Daghang motorista ang natanggong dihang gibaha ang CP Garcia Highway sa Davao City atol sa kusog nga ulan niadtong Biyernes. Ani ang report ni John D. Esteban. Makita nga daw sapa na kining bahin sa Carlos P. Garcia Highway sa May Laverna sa Davao City. Dihang mibuno kang ulan pasado alas 8 Biyernes sa gabi. Apan bisan tagahawak na sa tawang level sa baha, doon nagihapoy motorista nga misuway og labang. Pipila ka sakyanan ang bitiurok ang makina. Biresulta sa pagkulgot sa trapiko ang maong grabing pagbaha. Kining lalaki nga naka-helmet nakuhaan nga mao'y nagmando sa trapiko, samtang wala pa'y miabot nga personahe sa City Transport and Traffic Management Office. Dagansab ang natanggong sama niining babay nga dunay giapas nga flight. Nagbaktas na lang kay way laing malutsan padulong airport. Hinuon, human ang kapin usa ka oras, mihubas ang baha. Ang kusog nga uwan sa Davao City niadtong Biyernes tungod sa southwest monsoon o hanging habaga sumala sa pag-asa. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.